Namong gud ko yung negosyo, boss. Basi ganahan ka. Sa man dahil ang negosyo nimo di ay. Nanegosyo mo kog liwat, boss. Basi ganahan ka mo paliwatan eh. Inay mong asawa. Ha? Magpaliwat ka sa kong asawa? Nanawa imong naong murag si Cookie. Naaya po na ni sige tag trapo-trapo eh. Nya wala trabaho. Wala tayo pang monthly ba? Unsa na lang kaha, ibaligi akong kagwapo. Ibaligi akong liwat ba? Charo, mo palitan eh. Isuroy be. Liwat mo dia, liwat. Liwat mo dia. Isa may gusto magpaliwat na gwapo dia. Barato ra. Liwat mo dia, liwat. Si Abi, titik ngayo. Bro, alam kino. Saman? Eh, nagsuroy-suroy ba? Negosyo daw. Pero wala ginadala. Saman negosyo niya? Negosyo, kuhanan ni nga. Ano ginadala ni? Tawag daw. Day, day! Day, day, day! Liwat mo daw, liwat! Uy, nanawag man. Customer ni ba? Boss, saan negosyo niyo, boss? Akong negosyo? Akong kagwapo, basta ganahan mo. Ano pasabot ni mo, boss? Saan pagtuon mo sa mga? Bayot? Dili, boss ba? Basta ganahan mo makanak ko gwapo. Ingnan yung asawa, kiliwatan ako siya. Ha? Kami na susama, boss? Sa pagtaro mo sa mga naong, pangit yung mga liwat? Wala mo kaningon na pangit pa, boss. Apiki lang yun kayo mag-itsura. Dili pa sa ko, ah. Nagwapo. Binuang na negosyo ni mo, boss. Bisa pag kinsay mong ingnon dito ba? Di na sila musugot. Saman, boss? Dili mo? Barato raman ba? Biskan pag libre na imong negosyo, boss. Di gid mi musugot, ana. Ang pase ka to, di ka gusto piangan di ka. Kamo. Dili mo maliwat ang gwapo, bahala mo. Pag gino? Grabe day, walo ka tuig di mo sa imong asawa. Wag gyapon kay liwat hantod karon. Basig daw ka. Kontrol mo na dagot. Ay, kontrol. Uy. Liwat daw. Si liwat. Liwat daw, tawga daw, tawga. Boss, boss. Saman, boss? Paliwat ba, boss? Paliwat to, gol. Ito ka na dito ba? Di ba? Nanguwag to. Patreto ka. Pilay bayad paliwat, boss. Kapetirahan ako tong anay dito ah. Nanguwag na mugod siya. Ha? Kasi pagtuloy na sa kuha, barako, kay patirahan ko ninyo ganay. Usa di, pasabot mo na kaliwat eh, boss. Abi na hayop. Hayop, kabalong tao ta. Tao, jud akong liwatan eh. Nya, unsa di pasabot nimo, boss? Kami mo liwatan? Dili, oy. Sa inyong asawa eh. Basta ganahan mo mapalit sa akong negosyo. Sakto doy, kay wa pa mo'y anak sa imong asawa. Magwalo ka tuig na mo ba? Paliwat na siya ha. Bahalag, di ka kaanak sa asawa. Basta dili lang maliwatan ng dagwaya. Kamo, bahala mo. Nag-promo ba ako? Buy one take one, nga 2 days. Saman, abil mo? Bisan pang nag buy one take 10 ka, di gina ko'y paliwat ang asawa si Muha. Kamo, bahala mo. Ato sa ko ha. Ito na lang, wala pa'y nagpaliwat. Pero sige lang, ato na ang sauna, basig na pa. Paliwat mo daw, paliwat! Liwat mo daw, liwat! Asa may negosyo aning tuhanan ni na wa na may dala ni. Uy, ni tao. Murag itsuraan, masalayo. Sure ko, murag itsuraan po ni kasawa. Pistingan ako ni be. Boss, may buntag. Uy, unsa man, boss? Atay, abi na itsuraan. Apiki, manay kayo. Minyo na ka, boss? Oo na. Ayan naman di ay. May boss, kay naa. Nana po kay liwat, boss. Oo na, pero puros pinakagulangan. Yate, laylay di kag asawa. Lupigan day tani. Dili day halata, tanawa kong kagwapo. Namong gud ko yung negosyo, boss. Basi ganahan ka. Sa man day nang negosyo nimo day ay. Nanegosyo mo kog liwat, boss. Basi ganahan ka mo paliwatan eh. Inay mong asawa. Ha? Magpaliwat ka sa kong asawa? Tanawa imong naong murag si Cookie. Jacket talay kulang. Murag kag si Cookie. Hinawaya po nimo, boss oy. Unsa man dili ka mo palit sa akong negosyo? Kay mulakaw na lang ko. Dili lagi ko. Pangit nimo, pase dito. Sige boss, salamat kay boss. Negosyo og liwat, pangit ra baya kayo.